Poste sa Lower Calahuan, Minglanilla nabali human masangit sa usa ka trailer truck ang linya sa kuryente nga misangkot sa brownout. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Nayungyung na ang linya sa kuryente og nabali na ang poste niini human mabitad sa container van nga karga sa trailer truck ang linya sa kuryente. Matod ni Glenn Antigua, ang pangulo sa Minglanilla Traffic Commission kun MITCOM, nga nadawat nilang alarma pasado 3:00 gahapon sa hapon. Ang aksidente mihatod usab sa laing aksidente dihang natumbahan sa nabali nga poste ang nagparking nga tricycle. Napaong dayon sa power utility ang kuryente og nalikayan nga may tao nga maangol o kaha makalas. Pagkamot ko sa area, kung i-investigate ang driver, wala ba siya kabantay? Yung rason is, wala ko na siya kabantay, pero ako siya nagpunto, siyempre yung wala kabantay nga. Agianan magkana nyo, pasalamat lang sa ato gahapon, nga naras din siya nga portion, diligid siya na tabi na highway. So, wala kayo siya naka-hassle. Matod ni Antigua, kasamtangan karong gitanggong sa Minglanilla Police Station ang driver samtang gahuwat kun aduna bay sabot-sabot uban sa electric company. Samtang nakisettle na ang tag-iya sa tricycle. Sa laing balita, naguba kining bahin sa usa ka koral sa usa ka panimay sa barangay Biasong sa Dakbayan sa Talisay gahapon sa buntag. Human na atrasan kini sa usa ka wing van. Matod sa driver sa wing van nga iyang gitest drive ang wing van. Gika na naguba, ya mo pagkaayo gahapon na naayo, nya karon akong gi-drive Sa may tao. Kuha na sa sir kanang sa makina ka sir kay ang Magic Eye na mo taron nagkuan lagi ang Magic Eye niya. Apil ang break ana. Oh, nagkuan na sir basta makina. Unya, unsa may nitabo kaniya imong giagi dire. Di backing ko sir kay para mo test drive unta. Mutoy ko man akong testingan bago or pwede ba ibiyahe. Nagkasabot ray noon ang tag-iya sa panimay ug sa driver ug tag-iya sa wing van nga ipaayo ang naguba nga koral. Wala ray naangol sa maong hitabo. Oba ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.